Yes, hello, what's up sa inyo mga igala, no? So, takuya what's you media sa upos mga igala. Kaya ni Shagit ko diri sa Igbaw. Woo! So it's another video na sa mga igala, no? Laing vlog na sa namuhatag og kalingaw og entertainment sa inyo ha. Wala na tayo lingaw. Wala na ABS-CBN. Ako na yung lingaw sa inyo ha. Woo! Yan ang atong drama. Ang drama nga naguluhan. Ang drama. Ako to! Ako to! Ako to si Natoy na mahal ka. So ano yan ang drama mga igala, no? Mga drama nga muhatag og lingaw sa tuwa. Ay laban nagyapon ta ni COVID mga igala, no? Shout out diha sa tuwa mga kaigalaan nga mga frontliner nga padayon silang ilaban kibatok sa COVID mga igala. Sabi na sa ato ang mga barangay officials atong gobyerno sa Pilipinas sa uban pang timbahay nga wala gid milakaw sa ilang balay. Dili sa uma sa uban nga nagtabanog-tabanog ang uban ng huwag mangga. So sa dili pa na ako ni padayon mga igala, no? Ang atong vlog for this moment. Shout out di ay kang Rian ni siya, Rinya, kang Gerald Diaras, kang Turad sa Sigang Batalyon Sab Asan Rimeo Sibiu, kang Ronel Cabrera, kang Alin John Flores Junaldo all the way from Mual Bual, Cebu, kang Jeremy Vargas, Neil Hesta, kang Julio Zamora Irma, kang DJ Jones, maakit na Jones, ulit turbo. Kang Gay Ripa Mantos Maygala, taga San Miguel, masiguro ni siya or Kalambua, musta na ka Gay? So nakuyog mi ani niya mga igala, no, sa buan, sa basta training ni siya. Basta dapit sa Balambat, no, kuyog baayo kaning tao si Gay mga igala, guwapang kay ni siya nga pagkababay. Og sunod kang Rima Ruiz Maglasang og si DJ Jets Mondo Niedo. Shoutout mga igala, no, wala sa dato na shoutout sa lain na tong vlog kang John Carl Priasa Bourbon. Shoutout ni mo diha kang Maglasang Dilante. Rolme Lights and Sound, boss Rolme Lights and Sound, shoutout ni mo diha. El Joyce Abel Olhon, El Joyce Olhon, kang Natalie Yu, kang Ayla Marie Arminion Miss Pataom 2019 sa Libaon sa Nemeo Sibiu, kang Rachel Lestressimo mga igala, taga-Bahada ni siya or taga-Kaduawan, tabugon Cebu man siguro ni siya mga igala, kang Christy Ochia Los, kang Nick Espinosa, kang Ina May Lavares, sa mani, pamilya lagi ni siya, kang Chiska Chistoso Arcabal, all the way from San Remeo Sibiu, taga-Sitio, kuha ni siya, Sitio Cabao ni siya mga igala, kang DJ Hits Orogansya sa mga rastambay sa Kanagahan, shout out sa inyo diyang tanan, kang Alin John Jonaldo, o kang John Dave Muñez Santos, shout out niyo tanan diya, so radio, magsugod na ta sa itong vlog, kaya para malingaw na mo, tana, woohoo, woohoo. Class, maing buntag, no? Karon sa atong subject, unsa man ang atuang pabansang ibon sa Pilipinas? Anak ka lang, chicken? Dili! Mas kamay pa sa chicken! Aw! Fried chicken! Dili! Brown ang color, ani! Aw! No chicken cubes! Gawas! Gawas dire! Ayaw na ko pakita sa mo, gihay ako sa imo bataga! Gawas dire paglayas mo! Hi Doc, may buntag Doc! Ayaw mali ay. Oh, ano naman? Regular na ba ni Doc? Regular na ba ni Doc kung malibang ko matag alas 7 sa buntag? Oh, regular naman na, ma'am. Unsa man na problema? Wala na problema, Doc. Alangan gud kay tag alas 8 naman gud ko mumanta. Buang man di kag mahubog. Okay, class, may buntag. Kisa may kaila diri nga ni Cardo sa probinsyano. Ako ma'am! Ako ma'am! Ma'am! Ako ma'am! Very good! Ge!
I-describe ko na ba sa pulis? Yes, ako! Alam ka lang. Alam ka lang. Buang lubog. Alam ka lang. Macho siya, ma'am. Kanang. Gwapo siya, ma'am. Crush na ako! Oy! Gawas! Buhay pa din ka maubog! Gawas! Panglayas mo! Uy! Maglaba ko dali kay ang barayos ko noon na ako no sa silingan. Tapos ginoo ko, buwang nahilag mahubog ko eh. Di pa kit ilado. Ano, nagkabulingat pa na imong naw? Teka, ang kanal dira sa unahan, ma? Oh, kabantay man ko. Ako wala, buang di ka mahubog. Ay, sa... Ako ma! Ako ma! Ma'am! Ma'am! Ako ma! Elman! Kanang! Ay! Yes! Bantay ka ng unahan dira sa unahan. Kabantay ka ng kanal dira sa unahan, ma? So, kani nga video na may gala no kay giatod ganato sa RCJ Disco Mobile. So, nga sa RCJ Disco Mobile may gala no kay. Diyan na sila makita sa Libong San Nemeo, Cebu. Natay 8 subs may gala or 4 subs. Just contact us sa number nga ko i-plus sa ubos sa screen may gala no para ma-servisyon mo na mo og quality music diyan sa inyo birthday, kasal o kuban pa nga kalingawan or any event or activity diyan sa inyong barangay or sa inyong panimalay. So, RCJ Disco Mobile may gala, don't forget to subscribe, click notification bell sa atong YouTube channel. Daghang salamat. Bye-bye. Hello, what's up? Another video no siya nasag mo klaro pero eto ko tayo sa naging inusarang DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy mo papasubog tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan of chef ug mamatay ka ugma. Uy, ginoo ko.